Ngayon ko sa akong kalimot ko sa akong birthday mga kapobre kong why ni greet dito. Happy birthday. Birthday niya. Mo to pagtanaw ganihang buntag na may ni greet. Ito nakahinumdong ko birthday na ako ron. Salamat sa Ginoo nga bisag pobre ta. Dungagan niya pa tong edad. Mahalaga tay handa at least may lawas. Orang kita na itong kipangayo sa Ginoo nga may itong lawas padayon tag kwarta panarbaho para sa atong pamilya. Yo, what's up mga kapobre, maing buntag adlawng sa lawaron adlawng Huwebes nya bahon ta. Ang oras na to kay alas 7. Niya. Pansad birthday sad nato. Mga kapobre niya. Pamatay kuan. Baho lang gyapon ta. Unya mga hapon ato tag Santo Niño managkuta. Salamat ang atong edad na punan. Nga punan sa glaing tuig. Unya ginahinay na taglakaw kay ko na udto na magandam ta sa itong mga atong helmet. Dah, magkinahinay taglakaw mga pobre. Bye-bye. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Nanatadiri sa trabahoan ya. O tagplastada sa trabaho. Nakitar taon niya gasa tayo plastada. Yo, what's up mga kapobre? Humanatag katubil itong ka sa Tubilanan. Karon mo biyahe na sa Miglapo-Lapo. Okay mga kapopre, biyaheng Lapu-Lapu na ta mga kapopre. Trabaho nga biyahe, asa ta ma-assign, trabaho nga itong ipakita. Trabaho lang kita ni.
Okay mga kapobre, nahanap diri sa sulod. Magilis ata sa atong kuan kay mabuling niya ni siminto ra ba atong trabahoon niya. Medyo init-init siya gamay mga kapobre. Basta buntag ri init. Magilis ko Kumanatag ilis mga kapobre, manginom sa tag tubig kay uhaw. Atong mga gamit mga kapobre, maun ni diri. Maldita og rudila. Og alambre, martilyo og lansang. Ito na. Kita ata dito sa ang gitrabahoan. Ni mga kapobre akong trabahoan, diri mga kapobre. Ang stock na tong hollow block. Mga bus. Atong pile mo ni. Medyo init siya mga pobre, di na kami still mo mainit ani napita kay init na daan. Medyo taas na siya, kinahanglan na siya damba. Patong ta kay taas kay tag height. Yo, what's up mga kapobre, mao ni atong simpleng handa sa atong birthday mga kapobre oh. Ani mao ni siya. Mao pa siya maluto kay init kayo. Init king adlaw. Di man adlaw maluto na tubig man ya. Pasilong sa tagamay. Silong sa tagamay kay tugnaw kayo. Perfect tugnaw ah. Salamat diay sa mga nag-greet na akong happy birthday sa akong Facebook. Maraming salamat sa inyo mga ariya. O niya akong handa ron. Kani? Simple kayo. Mungay ko sa akong kalimot ko sa akong birthday mga kapobre kong why ni greet dito. Happy birthday. Birthday niya. Moto pagtanaw ka na yung buntag na may ni greet. Ito nakahinumdong ko birthday din ako ron. Salamat sa Ginoo nga bisag pobre ta. Ngagan niya pa tong edad. Mahalago tay handa at least may lawas. Orang kita na itong gipangayo sa Ginoo nga may itong lawas padayon tag itag kwarta panarbaho para sa atong pamilya. Relax o gamay mga kapobre kay kainit ta. Ya, ang kauban wala pa man, wala pa may naabot. Kung may niuna dere kay nagmotor man ko. Matuwat lang sa ko nila kung arriba gito sila i-assign. Kita la taon niya kapobre kay ako sa ni-charge ng cellphone. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Balik ninyo diha. Ara mga kapobre, nawag ang manager nga pabihayon ko og kuan. Nahayon kong talamban kay naan sa itoy kuan nga daot sa ilahang kuan. Ito na kita ta dito nya. Naabot sa akong mga kauban, mali ako ibilin diri. Sila may tiwas og file o hollow block. Yo, what's up mga kapobre, mga tustag talamban, kita ta dito. Yo, what's up mga kapobre, may udto ninyo diha tanan balik. Naabot na ko diri sa among kuan store branch talamban. Nya kata sa atop kay tulok ko ng ilang atop. Tulok ko ng ilang atop mga kapobre. Ini napita oh ini. Watag silant. Okay mga kapobre, alauna na. Saka na ta dito sa kuan. Atop. Yo, what's up mga kapobre? Nana ko sa babaw sa atop mga kapobre. Nya pangitao man ako ang buslot. Nara diha tungod kulos gatir ang buslot. Kaso pangitao ron. Taon-taon kay grabe si inita eh. Labaw po man sa dinig. Lapo-lapo diri. Mas atop pod init.
Yo, what's up mga kapobre? Ana, humanatag bulit sa buslot. Uli na ta, balik ta sa Lapu-Lapu. Dito kay pabalikon ta. Nya mahipos ta sa itong gamit. Takita na taon niya. Humanatag sakas ato. Natong gamit, wa mahurot o gamit. Nari akong kauban nga si Birto nag imog kuan para kuan dia para billboard mono siya nya kita tas Lapu-Lapu mga kapobre ni hapit ko sa mong office kay mangutana ko dayon pag Lapu-Lapu kay alanganin sa oras Si kuan mo. balik ko Lapu-Lapu kasi alanganin ba Dili ka oy. Talamban Nagusa ka. bulit sa atok na sila kasi may makuha to nila. Na si Ramses na dito. Ito na. Tora dito si Ramses sa standby. Si gikarga na lang unta nimo si Berto. Mas magkarga na nga. Wala helmet. Balik ka na to si Berto. Si Berto ako balikon? Di ba mo kay gapo? Wala man. Balik ka to magdungan mo matabangan mo si Berto to nagusa to. Mag-charge sa ta kay lubat. Sumpayan lang na ang vlog inig ulit balay. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Manguli na ta mga kapobre. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na to sa atong panimalay. Malatag hapit sa dagkot sa Santo Niño kay langanin tas kwarta. Salamat is tanang great na ko happy birthday dia. Mag-ilis ko ha. Sa mga kapobre, ang pagipag-abot nato nya palagahon na sa tagbalik, kapuita sa atong biyahe. Trabaho nga perteng inita. Miya pa kuan pa kuno pa hatdon pa ko siyang kuan sa akong asawa, siyang mama ug papa dus barangay daw kay naa milay husay. Husay na silingan ba. Kanay yung kuan ba kaning nagsilingan ba yahay mo paubos puro mo tag-asog nga garbo mo tag-asog nga fried chicken padung ginasa kuan away nang iyana suno mong muy pobre nga mahalag awayon lailob lang ana lang ba ya shout out di gusto nang nag-greet na ko happy birthday des kong Facebook. Salamat yung tanan bahalag oy handa at least may lawas kana sila tanan diha. Nalina ko tas-on akong vlog nga kapobre. Sukad pa ni kanihang buntag kong vlog niya. Sumpay-sumpay na og udto hapon. Dalang taman sa mga bago pa diha palihog og subscribe diha mga kapobre. Bye-bye. O God bless ninyong tanan. Out ding kuan at Melissa diha nga pahuwam ko 100 ganiha kung patubil unya mo ka adtog Santo Niño kay alanganin 100 ya ang mitubil 80. Empty man kay akong tangke mga kapobre. Salamat kay Ate Melissa diha iya pa kong gi tagaan og pansit kanton. Salamat kay te.